Mayong adlaw mga kapatid, Liway Abbas ni para sa News 5 Bisaya. Emosyonal si Senator Bato de la Rosa sa iyang privilege speech sa Senado ganiha. Gikwestiyon niya ang gitawag nga welfare check sa Philippine Embassy ngadto kang former President Rodrigo Duterte samtang gidetain kini sa ICC. Matud niya, dili komportable para sa kanhing presidente nga bisitahon pa siya sa opisyal sa gobyerno nga mao'y responsable sa iyang pagkadakop. Nangutana pa si de la Rosa kung unsa ang tuyo sa maong pagbisita ug nganong wala kini ipahibalo sa pamilya sa former president. Ikumpirma pod sa Department of Foreign Affairs nga gibisita nila si Duterte sa prisuhan sa ICC. Ilang gipasabot nga sakop kini sa Vienna Convention on Consular Relations ug wala kini kalainan sa kasagarang pagbisita nga ginahimo nila sa mga Pinoy nga napriso sa abroad. Kini sila mga tong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita o update. Amping tang tanan.